Yung matinud-anon ka. Kung ang gisgutan diyang devoted ka. No? Ang Yes. ang kasulatan Kay nung kagtamban. nagisgot kung sa unsang paagi nga mahimutang Dagan kayo ka. tapat o devoted nga to sa ato ang Dios. Dunay gisgutan mga igsoon nga tulo kanang gitawag natong integridad. Integridad ato aning ato ning tukion mga igsoon. Oh, Dunay integridad. galing. Ang pagiging tapat ay pagsunod at paggawa sa kalooban ng Diyos kahit walang nakakita. Ano bitang doon na kay integrity nga dili kay ingon paling-paling ka kay kanang paling-paling nga gisgutan sa lain nga verse po sa sitas po sama ka sa usa ka kanabitang sa gitawagan na bunot nga naglutaw-lutaw sa dagat nga kung asa dapit ang balod dito pug ka no ana kailangan doon na kay integridad nga gihawiran mao na gitawag sa appeal na sa part sa pagka-devoted nimo sa ngadto sa Ginoo. Maski wala kay nakita simba juga no. Kaya mo ba to si istubiliman wala may Dios nga nagpakita no. Tag Dios mo nang ang uban maduha-duhaon sila. Ang ikaduha kining gitawag pagtitiis. Sa Tagalog ni pagtitiis unsa ni sa atong Binasaya pagantos. No? Pagantos. Ingon diri ayon sa Santiago 1:12 mapalad ang taong ingon siya din nananatiling tapat sa kabila ng mga pagsubok. Amen. No? Kining pagtitiis. Yes. Ang pag-ingon diri sa Santiago 1:12, no? Dindot ang kining gitawag niya diring nanatiling tapat. Unsa ni sa Bisaya ni? Nagpabiling matinud-anon. Ana ba ni? Amen. Nagpabiling matinud-anon, no? Ngadto sa Dios bisan pa sa kabila ng pagsubok sa kanang mga pagsulay sa atong kinabuhi. Ato na yung hinumduman mga igsoon kining verse sa Santiago 1:12 sa ni si kapart kung ato aning batunan ang kining prinsipyo mo ni ang ikaduha kining pagtitiis kining gisgutan sa Santiago 1:12 nga gisgutan diri nga bisan pagdagkang pagsulay ni abot sa imong kinabuhi magpabiling kang tapat. Amen. Magpabiling kang matinud-anon ngadto sa Dios. Ang ikatulo, pagtitiwala. Isa diri pagtitiwala. Ang pagpapakita ng katapatan sa maliit na bagay ay nagbubunga ng pagtitiwala sa mas malaking responsibilidad. Tulad ng binanggit asa sa Luke na sa Luke lang no Lucas na sa Lucas 16:10 na nada diha mabasa mga igsoon nga kung kasaligan ka sa kamay kasaligan po kas dako Praise the wala ingon ana ang gisgutan niya diha sa Luke so dunay pagtitiwala pagtitiwala no ana ang gisgutan diha isa ni siya ka-part nga kanang gitawag devoted. So magamay man ako at least honest ka no. Mao na pinaka-importante kay ngano matawag ka diha sa mabutang ka diha nga part sa kanang gitawag devoted jud ka. Para ra gud na sa imuhang asawa kung nag-dishonest ka di man ka matawag devoted ka sa imong asawa, no? Ana ra na siya kung nakay asawa, so honest ka. So ang Dios mao po nagipangita gihapon. Ang pagka-honest kung matinud-anon ka nga to sa Dios masing magamay man ako na magauban gud nga agamay ra bitaw ni pwede ra man ni siguro magbuhat ta ani no ana man na so ang lahi ang gisgutan nga meaning sa devoted naapay lain nga pagka meaning sa devoted ani mga igsoon kining gisgutan dinhi no ang ato ang gisgutan diri sa Roma mga igsoon part this pag-alagad nato no pag-alagad nato sa Dios nga kinahanglan nga kining gitawag og buhing halad sa to padigid pwede mga igsoon nga kanang patay na kailangan buhi pa ta maning kamot ta kay mao na ang gipangita sa Dios kanang buhing halad na kanang buhing halad uban ang pagkabalaan no nimo uban ang imong pagkabalaan pagka putli sa imong hagibaling kaugalingon no pero
gitinguha na to. Gani si Pablo ingon siya, ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan ining panahon na ipabag-o hinoon sa Dios ang inyong kaugalingon pinaagis pagbag-o sa inyong panghunahuna aron masayra ninyo ang kabubuton sa Dios unsay maayo hingpit o kabubuton kaniya. So kay kung dili man gud mabag-o ning atong hunahuna nagpabilin gihapon ni siya sa una ug hantod karon, so walay kausaban. So dili ka matawag og devoted sa Dios. Sa to pa kung usbon ang atong hunahuna kay unsa man ang atong hunahuna sa una mga igsuon kay ang una-una nato puro kalibutan maguni. Puro lang tanan kalipay no, malipay ka asa ka ta maligo no karong Domingo. No, asa ka ta moadto ani kay para lang ta nga malipay ang atong kaugalingon. No, ang uban mo gani na matag Domingo sugalan. No, aron malipay lang ato sa inuman, aron malipay lang. Mao na mga isip sa kalibutan nga gusto sa Dios nga ipausab. No, sa diya mausab ang atong panghunahuna, mabag-o na, no? Unya napay diri mabag-o pod ang atong pamatasan. Kay mausab naman siya. So sa dihang mabag-o na, makahibalo na tag unsay maayo. Ning isgutan diri, unsay maayo hingpit og makapahimuot sa Dios. Amen. Kay sa dihang mabag-o na magod atong hunahuna, mabitaw hinungdan ngano nga nahimo nato ni kini karon. Tungod kay nakahibalo na tag unsay gusto sa Ginoo. Sa ato pong praktikal o sa ato ang realidad sa atong kinabuhi mga igsoon Application. nga magkaibalo po ta kung say gusto sa papa nato o mama nato sa dihang ang atong isip maayo o nausab na siya. So unsay maayo nga buhaton nato no sa dihang kita magbag-o kung unsa like example anak kang badlungon no ako lang gi ni is no si is kamao na siya mo kanta, no? Nanay kanta niya sa dihang nabotismuhan siya gahapon, no? Ning kamot si Iso dunay kausaban siya unahuna, pero process pa kayo ni nga bata, pero believe nako kay grabe no. Ana siya kausaban daghan na siya nya mabuntag mamata siya, muampo na siya. Then matulog muampo na. So dunay pagkausab. Siya kung na-deply sa una puro lagi si kasipat no. Ana lang nga atong kinabuhi so mana makibalo na siya kung unsay maayo unsay dautan. Amen. So malipay iyang mama. Nga tong si Lord pod mao gyapon mga igsoon. Nga kung mausab ang atong hunahuna, no, ang hunahuna og kasing-kasing usbo na to ni natural malipay ang Dios. Kay ano man kamao naman ka mosimba. Kamao na pud ka nga dili mamalikas, kamao na pud ka nga dili kanang manikas. No, daghang mga butang, kamao na ka nga dili na ka magbisyo, sigarilyo, inom, anan. So malipay ang Dios anak. Sa imo. Labi na kung magdaig kaniya no. Mag-practice kag mga kanta. Daghang kanta imong gi-practice para sa Ginoo pagdaig niya so malipay si Lord ana. So mo na gitawag og devoted, no? Devoted ka sa Dios. Mo na mga igsoon. Atong itandi sa kining panahon sa Ginoo, kining time sa Ginoo. No? Ang una, ako lang kuhag basi nga naipangutana ba nga ang ato bang ang Dios ba nga atong gisimba devoted ba diri sa ato? Always. Devoted no? Always. Devoted siya kay ngano man gani bisag magkasasala tagaan gyapon niya og ginhawa hangin no? Apil. No, tanan nga gibuhat niya sa diri sa kalibutan makabenepisyo ang mga dautan. No, tanan yun. Ulan. Dito na nagsugod ang pinakadako nga devoted ang Dios ngadto sa mga katawhan sa kalibutan sa diyang iyang anak gipadala sa kalibutan. Siya gid ang unang sumbanan nga devoted. Amen. No, siya ang pagkamaayo puno sa pagmahal. Una gitawag og tinud-anay nga paghigugma diri nato kay gipadala ang iyang anak haron tang luwason. Kay kung walay anak nga gipadala sa kalibutan mga igsoon wala gid tay mahimo puro gid adto sa impierno tanan. Tungod sa gipadala niya, manang kita nakabenepisyo o kaluwasan. Sa atong part mga igsoon, unsa man ang atong angay buhaton isukli ngadto sa Dios nga maayo man siya nato. God is good no? All the time God is good sige lang tag-ana. So ang himo nato mga igsoon kini atong gihimo karon bitang niata diri kining nagahintag oras. Amen. Magahintag oras para sa Ginoo. Oh, mao na siya ang devoted, no? Ang ikaduha, mag-adto sa simbahan. Kaya ni Dodong, nana sa simbahan siya, no? Kani pag-ari sa simbahan,
Isa ni siya ka part nga devoted kaniya. No? Isa kang tapat ug sa Tagalog pa matinud-anon ngadto niya mga igsoon. Ang ikatulo, kauban palagi sa mga igsoon sa pagtuo, no? Kanunay kang uban sa pagtuo, kanunay diha sa mga activities kung unsay naa nila, mo na ang gitawag og devoted, no? Devoted ka ngadto sa Ginoo. Ang ikaapat, magbasa og Biblia adlaw ug gabi. No? Basa ka. Makita ka sa Ginoo kung devoted ba kanya kung nagbasa pa kag Bible. Oh, basit pug lahi pa na atong giatiman ini kagabi nang bilarta. Wa tay tulog kay di ay dili Biblia ang gibasa. Lahi. No, ang gikalanganan nato, ang ato day cellphone. No, na mga igsoon, isa ni sa part pagdasig nato nga tagaan nato panahon ang Ginoo. Dili lang talan ato. Mo na aron makita kung unsa gid ka devoted ngadto sa Dios. No, kay ang Hebrew 10:25 sa atong gibasa ganiya sa English, siya, let us not give up the habit of meeting together. Amen. And as some are doing, instead let us encourage one another, all the more since you say that the day of the Lord is coming near. Doon na. No, kailangan ang pagdinasigay sa matag usa ka igsoon dapat kikinahanglan mabitaw nang naagit ta masking gamay lang ta, at least magdinasigay ta mga igsoon kay nasayod na tangdaan nga ang pagbalik sa Ginoo dool na. Amen. Isa ka part ni, no? Mo na siya ang mapakita nato kung unsa gid ang atong pagka devoted ngadto niya, no? Ang pagka maayo ngadto niya. Parehas sa kahimtang sa usa ka magtiayon mga igsoon nga kung pamilyado ka naadyo kay gigahin nga time sa imong pamilya. Amen. So gitawag na devoted o tinuod nga paghigugma, no? Anak mo ko na siya. Tinuod nga pagmahal ngadto sa imong pamilya mohatag kag panahon. Ang Dios maorgod gihapon mga igsoon nanginanglan siya og oras para nimo. Amen. No, kay atong hinumduman maayo ang Dios nato, kailangan nga ato pong tagaan siya pagkamaayo mga igsoon. No, kana pong dili pod plastikan. Kay daghan po plastikan nga pagkarong ingnon, no? Pero wala man na diri sa ato. Kailangan ingon si Apostol Pablo katong tiunay gyud, no? Giisgutan ni Apostol Pablo diri nga katong tiunay buhing halad nga balaan makapahimuot kaniya. O makapahimuot kaniya bugos nga kay ang pagka-devoted na diha ang tinud-anay, no? Bugos nga kinabuhi nimo nga ihalad nga to sa Dios kanang wala nay kulang, no? Ihalad nimo nga to sa iya tanang panahon. Kay kinsa may basihan nato mga igsoon mga halimbawa nga mga tinuod or tapat, no, nga mabasa nato sa Biblia ngadto sa Ginoo. Si Job, no, si Job mga igsoon. Si Job atong basihan kung unsa ka ining tapat si Job, no, kay ingon sa diri sa Tagalog na natiling tapat at matatag sa kanyang integridad kahit dumanas ng matinding pagsubok sa buhay. Si Job mga igsoon. Si Job, kung kitang tanan nasayod man kung say kahimtang sa kinabuhi ni Job nga biskin og namatay ang tanan niyang mga anak, no, patay ang iyang mga buhing mga hayupan, o ang iha mismo ang kaugalingon nalata sa hubag, nalata sa kanser sa panit, apa nagpabilin siyang tapat, no, sa kuan ay fit ang sari sa kuan, faithful, tapat, no, pabilin siyang tapat. Si Job mga igsoon isa ni siya ka sumbanan sa atong pagtuo. Amen. Kay kung pananglit mahitabo sa atong panahon mga igsoon nga noon na problema nato nga ano ato alang atong balikan dayon dito si Job, hinduman nato si Job dito kay aron masolusyonan ang ato bitang kakulang sa pagtuo kay usay makulangan atong pagtuo labi na kung gamay ra ganay wa na ganay bugas wa na kwarta, no, ako bitaw usahay no nang pagkakuan wa na kwarta mo ma-divert pud akong una ni Job. Kanang mga balatian nga naa nato gagmay lang gani mabalakan na dayon ta. No. Pero kung balikan nato si Job mga igsoon, si Job na natiling tapat nga nagpabilin nga na sa Ginoo. Kumusta naman kung the time nga naatay sakit? No, nanay sakit nga maabot sa atuang lawas.
Mo duol pa batas Ginoo? No? Ano siya, problema. Like for example, sulayon ka sa imong asawa o pamilya nimo magkagubot, magpabilin pa ba ka sa Ginoo? Amen. No, ana lang ato alang basihan mga igsoon si Job mga igsoon kung unsa gid ka dibutid nga to sa Dios. Kay kini ato ang tema karon dibutid man no, di ba? Dibutid. No? Kinsa pa may ato ang basihan sa Bible nga dibutid kay sa Dios si Moises. Moises mga igsoon. Na sa Tagalog siya itinalaga ang kanyang sarili sa pagsunod sa mga utos sa Dios. Tinuod man na, no? Kay bisan gani og si Iyang pamilya gibiyaan. una-una na to mga igsoon nga sa pagsunod niya sa Dios murag nahikawan siya sa kuan dito siyang pamilya gugma. Sa kalipay sulod siya pamilya kay gisunod niya ang Dios kanunay biyaan niya ang pamilya no mga anak niya halos di nakaila sa iha mga igsoon tungod sa kanang iyahan ang gisunod ug kung sa gisugo sa Dios niya. Hallelujah. No, ingon ana si Moises ka integridad no ka unsa gyud ang iyang integridad nga iyang gisunod kanang gitawag og sa palaing term ana kanang gitawag og determinasyon. Doon na kay determinasyon kay kanang determinasyon dako ni siya og kanang kuan bugat ni nga word nga determinasyon mga igsoon kay kung wala sa atong prinsipyo ng determinasyon mga igsoon dili kita kalahutay no dili kita modaog no kay gani sa mga atleta kung walay determinasyon ang usa ka atlet dili na modaog sa iyang giapilan. So kinahanglan makarati man no, running man, dagan man, langoy man o unsa pa nang iyahang sa kuan na track and field na mo luksulupad ana kung walay determinasyon ang usa ka atleta di gina siya modaog. Kini ato ang pagkahimong Kristohanon sama ni siya sa kalumba baya pod. No si Pablo nagisgot ana sama sa lumba nya karon kung wa tay determinasyon ani na makadaog ka ta no mo magantihan ka tas corona nga everlasting life kinabuhing dayon nga gitagana sa Dios nato dili guro so kinahanglan do na tay determinasyon so ilanan lang kay naman tay prinsipyo nga determinasyon so antos ta ang tanan mga pagsulay nga moabot sa ato ang kinabuhi kailangan tiis no pag-antos no tiis kay suma sa kisgutan sa Santiago 1:12 ganiha mapalad ang taong nanatiling tapat sa kabila ng pagsubok. Amen. Sa kabila ng pagsubok mga igsoon no gisgutan diri sa Santiago mapalad ang word diri gisgutan mapalad bulahan sa lain nga version ni bulahan ang tao ano mabulahan man siya lagi kay sa dihang makalatas taan nga mga pagsubok mga igsoon natural lang ang himaya nga gitagana sa Dios alang nato no makabenepisyo ta dito sa gingharian sa langit. Mao na ang gisgutan dinhi mga igsoon sa ato ang gibasa karon mga igsoon. So magbasa ra gud ko kuan mga igsoon kining gisgutan diri sa Marcos no 12:30. Ingon siya diri kinahanglan nga higugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong salabutan ug sa tibuok mong kusog. Mao gina ang sugo nga duha giingkuan ni Ginoong Hesukristo ang paghigugma ngadto niya. No higugmaon nato ang Dios sa tibuok natong kasing-kasing, sa tibuok natong kalag ug sa tibuok natong salabutan. So mo na ang gitawag og tinuod nga paghigugma or devoted ka sa iya. Kung naa ni kani nga verse mga igsoon ato ning hinumduman mga igsoon, kani nga verse mga igsoon. Ang complete dedication naa sa unang Hari 8:61 nagisgot siya. Magmatinud-anon unta sa bug-os ang inyong kasing-kasing ngadto sa Ginoo nga atong Dios og magtuman sa iyang mga balaod ug mga kasuguan sama sa atong gibuhat karon. Kaning gibuhat nato karon mga igsoon nga pagsimba ngadto niya, nagilhani siya nga complete dedication nato ngadto sa iya mga igsoon nga kita do na tay devotion ngadto niya mga igsoon. Kini nga nagpakita ta diri og pagsimba gani mga igsoon wala ta natinag o sa unsa ni nga sa laing term ni natinag wala ta madala o maulaw sa kahimtang nato nga ingon anay mga igsoon. Siguro sa uban ani sa isaway na ta pero wala ni sa atong buot kay ngano
wa tay laing gisimba, wa tay laing gihalaran jud, no? Isa ra gyud ang ato ang gitagaan sa atong kasing-kasing, mao ra gyud si Lord. Mao ra gyud ang Dios mga igsoon. Dili tao ang atong gisimba kun dili si Lord. Mao nang ipakita nato ang pagka matin-anong tapat ngadto niya mga igsoon. Mao ganin ang gisgutan diri sa Mateo 6:24 ringi siya, dili mahimo nga ang usa ka tawo magpaulipon sa duha ka galon. Kay mahitabo gayod nga iyang dumtan ang usa ug ang usa iyang higugmaon o unungan niya ang usa ug ang usa iyang tamayon. So dili pwede, no, like Kristohanon ka, mahitabo ang time jud diha nga dumtan nimong isa kung may gugmaon kag salapi kwarta. Kung nahigugma ka do na pa kay time sa kalibutanong mga buhat, no, na wili pa kano kanang gitawag na wili ka. Sa lain sa pagka-term na sunisay kanang nawili. Aning nakuan ka. Nainganyo ka, no? Oh, dili pwede kay mahitabo gyud nga nang panahon nga biyaan gyud nimong isa. Wa pa biyawag si Lord imong biyaan. No? Nga nana kung nawili ka, di gyud pwede nga duha gisimbahon suma sa gisgutan dinhi sa Matthew 6:24. Kailangan isa gyud ang atong bug-os nga pagigugma, way lain ang atong gisimba. Amen. Nga buhi nga Dios mga igsoon. Mo na gisgutan sa pagdasig diri sa mga bersikulo nga akong gipabati karon nining Domingoha karon mga igsoon. Ang Roma nga 12 ngadto sa dos mga igsoon. Mo na to ang ganiha nga gisgutan dito, no, buhing halad ngadto sa Dios. So ngano man nga dili pwede mga igsoon nga ato ang duhaon ang ato gibali nga kining paghigugma, no? Kailangan isa lang siya. Kay ang unang Juan 2:15 mga igsoon, unang Juan 2:15-17 nagpahinomdom alang kanato mga igsoon. Ngayon siya diri sa English, do not love the world or anything that belongs to the world. Amen. Siya diri. If you love the world, The love of the you Father. do not love the Father. Tinood. Everything that belongs to the world, what the sinful, selfish desire, what people see and want, and everything in this world, that people are so proud of, none of this comes from the Father. Amen. It all comes from the world. Kasi bintin siya, the world and everything in it that people desire is passing away. Amen. But those who do the will of God live forever. Mabuhi hangtod sa kanturan. Thank you, Lord. Dili lang taanin duha. Kung nakas kalibutan, gusto ka, kay balo na kang daan nga, gipahinumnuman diri sa Mount Verse, nga mawala ni siya, pass away. Mawala ni kalibutan na, doray pilihan na to. Unya, ang kita karon katong nagtuman, o kita wagisgutan diri, will of God, so magpabilin hangtod sa kahanturan. Amen. No? Mabuhi hangtod sa kahanturan. No, pili lang gid ang tao ni ana mga igsoon. Muna dili gid pwede mga igsoon nga duha ang ato agipaling panglangtaw sa atong kinabuhi isip kita na himong Kristohano sumusunod ni Ginoong Kristo. Naindom ko mga igsoon sa atong Sunday school nga kung magpabilin kita diha sa atong punuan nga way lain si Kristo, so makabunga ta, no, makabunga ta og maayo. So ang ato ang pagkadibutin ngadto niya way lain gyud ang buo nga paghigugma ngadto sa Dios mga igsoon na ato ang nabatunan karon mga igsoon. Ang unang Korinto 15:28, niina pa isa kapag dasig mga igsoon siya. Busa mga minahal kong kaigsuonan, tindog kamo nga lig-on o dili matarog. Siya diri. Pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo, kay nasayod kamo nga ang inyong pag-alagad dili gyud magawang. Mawita nang kita mga igsoon, nagkugi ta bisan pagpanington ta asa ta moadto mga igsoon kay nasayod ta nga kini atong kahago dili kini makawang. Naka-record ni tanan sa langit. Hallelujah. No, naka-record ni tanan mga igsoon nga ayaw pagtuo nga walay Dios nagtan-aw aning tanan. Amen. Ang Dios mismo nagtan-aw nato kung unsa ka kadibutin niya. No, maski unsa wala nga ato lang kailangan pagtuo nga to niya mga igsoon. Sumubo lang nga ako ang himo nga wali mga igsoon. Diri sa ato ang konklusyon nag-isgot diri sa pagdasig nga nagingon diri nga ang gusto sa Dios nga magkinabuhi ta nga ubad siya. Mao na ang conclusion nga akong gihimo diri mga igsoon para doon na tayo kaluwasan sa pamamagitan ng atong pagtuo ngadto kay Kristo. Diri lang, salamat. Playhogs pagtindog, mag-ampo ta mga igsoon. Dalay ko na mong amahan, makagagahom sa nga tanan.
Lord, salamat sa pulong nga imong gipabati kanamo Ginoo. Isa kadto ka pagdasig, paghikap sa among kasing-kasing kunaw na. Mabuhi ito Lord sa among pagtuo katong gitisok nga mga binhi ni karon sa among hunahuna kasing-kasing nga magkinabuhi mi uyon sa imong kabubuton Ginoo. Tabangi kami pinaagi sa imong balang espiritu nga magalakaw kami nga puno sa pagigugma nga nang kanimo Ginoo ug sa among isig kaingon Lord. Tuloy kami Ginoo. Aron kami angayan og takos nga moalagad kanimo ug aron ami angayan sa imong gi-promise nga everlasting life Ginoo nga modawat sa imong ganti sa unahan. Salamat sa tanan nga imong pagkamaayo Ginoo bisan sa pisikal o espiritual man nga tagana kanamo Lord. Ikaw naghatag niana mga pagkaon, mainom tubig, tanan sa among pagka mata karong adlaw kinabuhi namo Ginoo. Salamat ni atong tanan Ginoo nga ikaw nagtagana niana. Nahibiling oras sa kapunon among gilauman sa among gimbuhaton Lord God sa lugar sa patrosinyo moadto mi dito Lord. Ikaw magauna Ginoo, maghahikap sa ilang kasing-kasing aron mag-prepare sila aron mahimayaon mo dasig na sab sila Ginoo sa ilahang pagtuo nga kanimo Ginoo nga mapadako pa sa ilahang kinapon. Kining tanan mo gipangayo, ipasalamatan sa Panginoon Jesus. Ang tanan mo amen. Amen. Praise the Lord. Salamat kay Pastor sa luwanong mga mensahe. Isip usa ka devoted nga Kristohanon, usa sa ato ang obligasyon ang pagsuporta sa iyang buluhaton. So ato ta sa paghatag sa atong ikanapulog mga halad. Leave ko sa aking wallet case. Hallelujah. Ato ta sa atong paghatag. Sige. Malakyas ba? Malakyas. Hatag. Ha? Anon paghatag sa ikanapulo mga halad sunod ka kini buhaton ta kini hatag aron pagatagan sikreto kini sa panalangin wabi ang tambuanan sa langit inabubuang madagaya o panalangin buhaton ta kini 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 uban sa kalipay. Praise the Lord. Atong ampuan, atong itapion, atong mga ikanapulong mga halat. Ginoong Diyos nga labing dalaygon, salamat kay Lord God. Niining sa lapianong bahin, gama sa among mga pagpanalabaho, Father God. Lord, ako nag-ampo, ikaw magagukod, mga milagro, papur, gasyag panalangin, sa mga kasing-kasing nga manggihatagon sa imong buluhaton. I pray, Lord God, na dili sila mahutdan sa ilang financial nga bahin, Father God. Lord, ikaw magatagbo sa ilang adlaw-adlaw nga pagpanginahanglan, bayranan suga, tubig, uban pa, daily needs, pamahaw, paniudto, panihapon, uban pa Ginoo mga obligasyon financial. Ikaw, Lord, padagayday ang imong pabor, grasyag panalangin. Lord Jesus, salamat, Lord, sa mga salipanong bahin nga magamit kini sa imong bulaton for your expansion Ginoo sa imong nasugdan nga trabaho ining kalibutan. Dalaygon ka sa mga kasing-kasing nga manggihatagon. You bless them all the more exceedingly abundantly, no measure Ginoo nga dula na sila kabutangan sa ilang mga panalangin. Dalaygon ka in Jesus name. Amen. At this is atong closing song and benediction. Sir Makmak, pagbilin ta sa itong pagtindog. Praise the Lord. Ato itaas itong mga kamot. Kung magpabili kamo kanako
makapangaayo kamo bisan unsa og ihatag niya kaninyo kini magampo kita dalaygon ug mahigagwaon na mga Dios tuburan sa kalinaw ug maghiusahan. Salamat kayo Lord intak na sa Domingo na bayaw ng awitan napasidunggan na usab ka namo sa among mga kinabuhi gawata kadtong mga halad namo Lord isip halad nga buhi diha sa imong trono karon sa kalangitan ug bisan pa Ginoo sa nabili namo mga oras mga buluhaton amo giimbita ang imong balawang espiritu makigduyog ka namo sa matag usab bisan pa sa mga kasilinganan Lord. Salamat usab Ginoo ikaw magabuo panalangin pinansyal spiritual physical Ginoong Dios layo sa balatian Ginoong bawat miyembro sa pamilya padagad. Salamat Ginoong Dios nga ikaw kanunay Dios na ining dapit Lord. Salamat kay Ginoo. Dawat ang panalangin sa Dios. The Lord bless you and keep you. The Lord will cause His face to shine upon you and be gracious unto you. The Lord will grant you His peace, His joy, His love, now and forevermore. In Jesus' name, ang tanan ninyo. Amen. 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 Tapos na nga itong panimbahon. Sa gugma sa Dios. Gihigugma ko ikaw tungod sa Dios. Gihigugma ko ikaw tungod sa Dios. Kay nakita ko si Kristo kanimo. Gihigugma ko ikaw tungod sa Dios. Oh, I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see in you the glory of my King. Yes, I love you with the love of the Lord. Gugma nga walay pagkabali. Gugma nga walay pag. Happy Sunday sa tanan. Manihod to na ta. Kaway pa ko tamahaw.